Oras mga ka-nature, alas 8:59 sa buntag. Adi na sabta sa ato ang segment sa mga sulat ni Willie Kawili. O kang atong hatagag pagtagad garong nga buntaga, ang sulat gikan kang Lani og Lenny nga managsuon. Dear Willie Kawili, ako si Lani, taga Baganga, Davao Oriental. Grabe ang kasakit nga among naagian ug mo'y gusto na ako ipaabot sa mga tigpaminaw nining imuhang programang Mga Sulat ni Willie Kawili. Nagsugod ang among kasakit sa adlaw nga gibiyaan mi sa among amahan nga si Dave. Masakit pa kay mas gipili niya ang makigbulag kang mama ug miuban sa usa ka kwartahang babae nga si Marilu. Sa unang mga bulan, kada hapon maglingkod si Mama Rowena tungod sa among bintana. Matagtingog sa motorsiklo. Mutindog siya og mudagan. Duols pa ni Malay. Tungod kay naglaom nga si Papa na ang mibalik. Apan kada adlaw nga mulabay ang iyang paglaom, hinahinay usab nga napukan kini. Samtang kami ni Ate Lenny nagskwela pa sa high school. Sige namig pangita og paagi aron mabuhi. Kauban si Mama na maligya og binignit, banana kyo, gulay, ug uban pang mga paninda. Apan Kuya Willie ang kinitaan igo ra gyud sa ipalit og bugas. Unya, nagsugod na ang sunod-sunod nga kalisod namo. Sa dihang nagkasakit si ate, ug gisundan usab nako og hilanat nga lawom kaayo. Ang gamay namong kapital nahurot sa tambal, Kuya Willie. Ang lamesa nga among gigamit sa pagpamaligya napugos nga nabaligya pod namo. Ultimo ang gamit sa mga pagpangluto. Apil ang kaldero na prinda. Bisan ang singsing sa kasal ni Mama, iyang gibaligya aron lang makapalit og tambal, Kuya Willie. Apat bisan tanan iyang gihatag. Ang tanang kusog niya, muragwa gihapon mi maluwas sa kapobrehon ni atong panahon na, Kuya Willie. Misamot ang kadako ang utang. Kada buntag adunay maningil dito sa bahay. Kada gabi magsigi na sa mama og hilak. Usa ka gabi nakadungog na lang ko kang mama nga nagampo kini. Ampo ni Mama. Ginoo, pasaylo ako kung gikapoy nako. Wala ko kasabot sa iyahang nga gisulti, Kuya Willie. Hangtod niya itong buntag na lang. Nakadungog mi ni ate. Nga paghilak sa among silingan. Pag-abli na mo sa pultahan sa kwarto, nakita na mo sa Mama. Nagbitay na siya sa ibabaw sa kisame. Ang iyang mga tiil dili na mulihok. Ngano man nga nabuhat nimo. Ang iyang mga mata daw murag na ngayo pagpasaylo. Mama, nisinggit mi hangtod nagurog ang among lawas. wala man kani Ma! daghang Apan ulahin na ang tanan. walay mama. Sa kilid sa ihang unlan adunay mubo nga suwat kini. Oh, Mga anak, mama, pasaylo ako. Wala na ko'y kusog nga makig-away pas kalisod. Pasaylo ako sa ingon ani lang nako masulbad ang ako ang kaproblema. oh, manong
Ayaw ninyo sunda ang akong gihimo. Pero Ang ako lang hangyo kaninyo mga anak. sa mga Higugmaa ang usag ninyo. ibo. Pero mamaluyo niya ng tanan. Haniya kami nga nagmahal ni mo. Niadto nga adlaw. Dili lang ang among inahan mo'y namatay, Kuya Will. Ug daw sama raw usab nga namatay ang among pagkabata niya itong mga panahon. Tungod kay napugos mi sa pagbarok isip ginikanan sa among kaugalingon. Human sa lubong ni Mama, Kuya Will. Murabig mga batang naligsan sa unos. Ako, sila ni 15 anyos. Si ate, 17 anyos pa lamang. Wala na'y amahan. Wala na'y inahan. Ang among bahay, napuno nas kahilom. Apan matag gabi mo gihapon namong madungog ang tingog ni Mama Imong lubngan nga nagtawag sa among mga ngalan. nag-insara Usahay dili gid mi masud sa iya musulod sa iya nga kwarto, Kuya Will. Tungod kay mahadlok mi mutan-aw sa kisame. Kaysa among huna-huna, makita gihapon namo ang hulagway sa adlaw nga nagbitay siya. Apan bisan naghilak ang among mga mata. Naglisod ang among sitwasyon. Upan kinahanglan gihapon mi mukaon. Nang hula migbuga sa silingan. Ug usahay asin ug init nga tubig ra ang among masudan. Adunay mga adlaw nga magsaging, magduldul sa asukar. Usa ka saging karnaba nga pinangayo ra sa silingan tungaon panihapon sa gabi. Usa ka adlaw, niundang si ate sa pagskwela. Ug matod pa ni ate, Lani, nag-istorya samtang nagpugong sa luha ni ini. Ikaw na lang amo padayon. Ug ako mangitag trabaho. Pero ate, parihotang nangandoy nga motiwas og eskwela bahalang magkinaunsa, di ba? Ug mipahiyom lang siya. Bisan nagbasa ang iyang mga mata. Mas maayo nang usa lang sa ato ang motiwas og eskwela kaysa kitang duha. Nga mas walay paglaom nga makasugakod ta sa pagskwela. Tuod man, misulay siya og pagpanarbaho. Namaligya og utanon sa merkado. Ning sud pagpanglabada, nisud og katabang. Ug usahay mamunit og plastik ug botelya aron lang ibaligya. Apan tungod kay minor di edad pa siya, daghan ang dili mo dawat kaniya. Ug Kuya Willie, masakit pa. Adunay taong nagatamay. Matod pa sa akong mga dungog. Maunang anak sa babaeng nagbigti, no? Bubri na gani. Gibiyaan pag yun nagamahan. Kuya Willie, matagpulong nga ako madungog sa naghatag ka namog kaulaw. Kaguol nga daw murag kutsilyong gibagdak sa among dughan. Usa ka adlaw, gitawag ko sa akong maestra. Matod pa niini, Lani, ayo pasagdi ang imong ate. Ingna siya nga adunay alternative learning system o ALS. Bisan nagtrabaho siya, mahimo gyapon siya makapadayon sa pag-eskwela. Ug dali-dali na akong istoryahan ang akong maguwang. Pagkadungog ni ate, mihilag siya sa kalipay. Tungod kay duna pa di ay paglaom para niya. Sugod ato, buntag manarbaho siya. Sa gabi mo eskwela, ug ALS, ug matag study nga gihatagan sa iyang assignment, ug mga activities pinaagi sa suga, lamparang digas lamang tungod kinaputlan naman mi og kuryente.
Daghang gabi nga makatulog siya ngang iyang notebook gihimo ra niyang unlan. Daghang buntag nga way pamahaw apan musulod gihapon siya sa klase. Kuya Willie, usa ka gabi nakita nako siyang nagkupot sa litrato ni mama. Ug nadugog nako nga nagkanayon. Ma, dili ko mo surrender. Ang imong kamatayon dili mahimong katapusan sa among kinabuhi. Niya tungtungura Kuya Willie, mihila ko og gihugot ko siya pagkakos. Tungod kay sa unang higayon, sukad nga namatay ang among inahan. Nibalik ang gamayng kahayag sa among mga kasing-kasing. Milabay ang daghang tuig. Ang among mga luha nga among gihilakan dahimong kusog aron makabangon kami. Nagka-graduate si Ate Lenny pinaagi sa ALS, Kuya Willie. Nakakita siya og maayong trabaho. Ako usab, nakahuman sa kolehiyo. Pinaagi usab sa mga scholarship, paningkamot, ug pag-ampo. Kuya Willie, ang among gamayng bay nga kaniadto puno sa kasubo. Hinay-hinay namong gipahimutang pag-usap. Ug wala na ang baho sa kamatayon. Napulihan na kini sa baho, sa pan o kape matag buntag. Apan usa ka hapon, naitigulang nga lalaki nga nagtindog at ubangan sa among gate. Payat kaayo. Nagkupot og karaang bag. Naglisod og ginawa. Sa unang tanawa ko makaila. Apan sa dihang anaan na siya sa mas duol nakita nako. Sa dahang bitagdo ang iya mga luha ug mingon siya mga anak. Kuya Willie, sa pagkadugong nako nga murag gilumsan ko sa akong kaugalingon. Isumbalik ang kagahapon. Ang lalaki nga ana sa atubangan sa mong gate. Si Papa Dave. Ang amahang gibulagan ang iyang asawa og bipili sa laing babae kaysa sa iyang kaugalingong pamilya. Ang amahang wala mo tanaw sa lubong sa akong inahan. Ang amahang wala nakakita sa among kagutom. Nga wala makadungog sa among pagbako matag gabi. Milhod siya sa among atubangan, Kuya Will. Nagayo kinig pasaylo. Ug matod pa ni pasaylo ako. Pasaylo ako nga gibiyaan ta mo mga anak. Kuya Willie, nahibawa na mo nga ang babae nga iyang gikuyugan, si Marilo. Nabriso. Tungod sa daghang kaso, stafa o pagpaglimbong. Ang tanan nilang bahandi kanhi, nawala na. Nahanaw ang tanan. Ug si Papa, luya na kaayaw. Ug dunay sakit. Way kwarta. Bitanaw ko kang ate. Nagkurug ang iha mga kamot tungod kay nakahinomdom siya sa kisame. Nakahinomdom siya sa lanot nga abag nga gigamit ni Mama. Nakahinomdom siya sa suwat ni Mama. Ug sa tanang gabi nga gigutom ni. Siyagit pa ni ate, hain ka. Pahain ka. Hain ka ni atong nanginahanglan minimo. Wa ka sa among graduation. Wa ka sa among birthday. Wa ka sa dihang gilubong si Mama.
Waka sa diyang halos mamatay na mi sa kagutom. Way ikatubag si Papa. Ang iyang paghilak mao na lang ang gihimo sa tanang pangutanan namo. Ug migalit siya nga natumba. Dali na mo siyang idala sa ospital, Kuya Will. Sa ospital, Kuya Will, giingnan mi sa doktor. Nga grabe na ang iyang sakit. Ug dili na siya magdugay pa. Sa higdaanan sa ospital, hinay-hinay siyang miingon, Rowena. Pasendo ako. Ug mitanaw siya namo, mga anak. Salamat kay wa ninyo ako pasagdi. Bisan sa ako pagkamakasasala. Nang mipasagan ka ninyo ako. Higupta ni atang ihang kamutong sa unang higayon sa daghang katuigan. Nga wala na mo siya masampit. Mitawag si ate kaniya pa. Usa ka pulong. Gadugay na wala namong nasulti ngadto kaniya. Nihila kaming tulo, Kuya Will. Dili tungod kay nawa ang kasakit. Kung dili tungod kay ang pagpasaylo dili nagpasabot. Nga nalimtan na ang kasakit. Nagpasabot kini nga dili na namo tugutan ang kasakit nga mahimong magpapilin pa sa among panumduman. Pagkabuntag sa ospital, mihunong na ang ginawa sa among amahan, Kuya Will. Mipiyong na sa dayon ang among amahan. Mibiya siya sa kalibutan nga gidawat sa iyang mga anak. Apa nagdala sa bugat nga pagbasol sa hibilin niyang kinapuhi. Pagkahuman sa lubong, bibisita mi sa lubnganan ni Mama. Nagdami ug puti nga rusas among gibutang sa iyang lungon. Miingon si ate samtang naghilak. Ma, wala namo makuha ang pamilya nga gusto namo. Pero imong gugma ang nagtudlo namo nga mahimong lig-on og maayong tao. Ug karon napasaylo na namo si Papa. Kuya Willie, sa paghangad sa kalangitan murag nadungog na ako ang tingog ni Mama. Salamat mga anak. Kay wala ninyo gitugutan nga kasakit mahimong magpabilin sa inyong kaugalingon. Kuya Willie, kung adunay amahan o inahan nga naminaw karon, ang ako mahatag nga mensahe kanila. Palihog, ayaw ninyo biyai ang inyong pamilya tungod lang sa kalipay nga lumalabay lang. Ang salapi mahimo makitaan pa. Ang gugma mahimong mas mapaligon pa. Apan ang panahon nga nawaob kauban sa inyong mga anak, dili na gyud mabalik. Ug ang alang sa mga anak nga nasakitan sama namo, ang pagpasaylo lisod. Usahay mo kabat og daghang katuigan. Apan ang pagpasaylo dili regalo alang sa nakasala. Kung dili usa kini ka regalo nga imong ihatag sa imong kaugalingong kasing-kasing aron makagawas ka sa presuhan sa kasakit. Dinhi na lamang kutob. Ako si Lani ng Baganga, Davao Oriental. Ato napaambit kaninyo ang suwat kaagin ni Lani.
usa ka masulubon kaayo nga kaagi apan dako ang ato pasalamat sa managsuod. Luyo sa mga pagsulay, luyo sa kasakit nga ilang nasinati. Nawa nila natagamtam ang kalipay nga pamilya sa dihang naa pa sa ilaha ang papa o ang mama. Apan no nakita ginato nga naa ang pagbangon, naa ang kalig-on sa pagtuo sa ilang kasing-kasing ug ang bili no sa pamilya, bili sa pagpasaylo, bili sa kinabuhi. Muna ito nakita diha nga pagtulunan mga ka-nature. Ang ihatag nato nga mga pulong karon sa acronym nga RSV, Rise, Strengthen, and Value. Na din mo na'y makita nato sa storya sa kaagi ni Lani og Lenny nga managsuon mga ka-nature. No, congratulations po daim no before anything else no kang Ma'am Lani ug kang Ma'am Lenny nga managsuon nga naa sa Baganga karon. Nakaingon ko nga mga ka-nature og R sa Rise, bangon, bisan unsa pa kabugat ang imong naagian ayaw pagpabilin sa kasakit. Bangon ug sugdi pag-usab ang imong kinabuhi. If you fail, rise. Kung nagkamali ka sa imong desisyon, ayon nagbaliki, bangon. Kung nadagma ka sa usa ka butang, ngawa nimo tuyo, bangon. O human nga ni bangon ka, palig-una ang pagtuo, palig-una ang imong kasing-kasing, strengthen. Palig-una ang imong pagtuo sa Dios, ang imong paglaom, ang imong paggugmas pamilya. Ang kalisod, dili permanente. Basta naala ang pagpaningkamot mga ka-nature. Og ang V sa RSV mga ka-nature, ang value. Hatagi og bili ang pamilya, hatagi og bili ang pagpasaylo. Hatagi bili ang imong pamilya samtang anaa pa sila. Ug kun moabot ang panahon, ang pagpasaylo dili para sa nakasala lamang kundi aron makalingkawas ang imong kaugalingong kasing-kasing sa kaligutgut. Mga ka-nature, hinumduman nato ang RSV, Rise, Strengthen, Value. Bangon bisag kapila pa mapukan. Bangon bisag kapila ka madagma. Palig-una ang imong pagtuo o kasing-kasing. Ug ang labaw sa tanan, hatagi og bili ang inyong pamilya samtang adunay panahon pa. Kayong nawala nga sapi sa lapi, mahimong mabalik man na. Apan ang nawala nga panahon uban sa atong mga hinigugma, dili na gyud. Ako si Willie Kawili nang hinaot nga natay napupo sa sulat ni Lenny og ni Lani.